Hamong padunggon sa tukar ha, kay na murag ng harana dari sa kuan. Sige guys, hamong ipadungog din sa og tukar. So na murag donation box guys, so atong mohatag-tag pila ka pisos. So sakto dyan na ilang gibuhat nga magka-entertain sa mga tao nga nibisita daning dapita. Ug di ay Amerikano guys, murag muduo siguro ni nga ni. Kay murag nainganyo ni sa tukar sa dahil nagtugtog atong kano kung sa buhaton daning Amerikano. Nga murag malingaw ni si Zadanay na ta, sayaw pa. O diba, sabi ko na nga ba nalingaw dyan siya kaadyo, ito pang videohan. So samtang nagatukar sila, nalingaw dyan siya, oh, pak pa, kumpate. Perfect adyo Amerikano. Madyo kayo makap sounds po nila, music lover de po nila sa Amerikano ha. So murag dako siguro nagihatag daning tip ay taga-asa ka ng Amerikano ha. Nagitukaran na po siya og laing sonata. Unsa sundog pa siya, sunod pa siya sa kanta. Perfect kasi ning Amerikano nga ay. Kana kumbati kanta Amerikano. Kaya nalingaw kasi siya atong bantasan guys og
muhatag pa dyan ni si Ja. Murag nalingaw ka dyan ni taman na ni sa kawan. By the way, kani mga blind, mga PWD siguro sila kay murag mga buta man yung mga tawa, mga nagduwa o nagduwa. At least makahatag sila lingaw sa mga tao nga ning suroy nga labi na sa mga foreigner nga may bisita din sa syudad sa Sugbo, labi na din sa Fort Santia ay San Pedro. O di ba? So nindot jud ang panahon sa akong paglaag danhing dapita guys, kay nindot kaagong panahon pero init laman, pero mandarag smile. Nalingaw man pud ko nalingaw pud ko ng tan-aw sa view, kay ni aman overviewing man jud ang Plaza Independencia. Diba? Dari sa Pikas daapo danha ang Port kanang Pier 1 sa mauna din hang dapita kung gusto mo mga redere. Okay, overviewing ra na ang entrance gamay ra pod na entrance sa Ubos gamay ra, so very accessible ning maong lugar. Kaya nagkawas nimo sa barko ang mga out of Cebu, nagkawas nimo is makita na nimo diretso ang kuan kining Plaza Independencia, laban na din sa Fort San Pedro. So nalingaw gajog Amerikano, sige kanta diha Amerikano, kaya na-entertain jud ka sa mga nagtukar. Di ba nalingaw si Jao? Perfect kana hatag jud dako. Okay, anong itawat kana ning kuot na tagkain $2. Di ba ning kana, wow, palakpakan, pinapil, sana all. Salamat Amerikano, thank you so much nga na-entertain ka sa mga Pinoy entertainer. So salamat po sa panahon, kay nindudog panahon nga kuan aras ka nindot ka panahon dong nako sa gianan pa naog guys, kay naog nako. Okay, muli nako kay hapon na maglugway para makugbaka ni gawat sa bayt. Sarap. Magkawas pa ko, mangahoy pa ko. Dali po marag restaurant to food sa to mura man to binyuhanan o kuan. So mo na sa Plaza Independencia na mga nangki sa practice sa TikTok, sayaw, di ba? Super package ang Plaza Independencia guys. Napoy daghanda nang nag-date, mga uyab nag-date, napoy na basta kay klase yung mga tao nga na diha masuroy diha sa Plaza Independencia. So naog na ta guys, naog na ta, muli na ta kay hapon na. So tara, umalik ko kay mo uli na ko.